Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no? Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay, mga ka-DJ, mga ka-listeners no? Karon day atong ipadayon ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat, part 16. Ug sa dili pa, ako day basahon ning naipipila nga nag-comment si Lance Hebman. Ay, in town, makatawa man taan ni Laila oy. Mao gyud, Lance Hebman o kang Jenny Oliverio. Bukas ulit, nakakabitin talaga. Salamat pala. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jenny Oliverio. O kang Gisa Montesino. Nindot na kaayong drama. Salamat kayo sa pagpaminaw, Gisa Montesino. O kang Rocky Vlog. Ay, salamat. Minaw na sab kog drama. Salamat kayo sa pagpaminaw, Rocky Vlog. O kang mao gyapon si Rocky Vlog gyapon. Di ako sa COVID, di ako sa Dowad Myriad. Nagka-allergy ko lods. Mawala siguro na imong allergy. Salamat kayo sa pagpaminaw, Rocky Vlog no. Bayno di ta maglangan ni ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat, part 3, part 16 na ta mga ka-DJ, mga listeners no. Og advance Merry Christmas and a Happy New Year. Happy ta jud ang Pasko. Pila na lang kaadlaw, pila na lang ka days, Pasko na. Bayno di ta maglangan ni ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat, part 16. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong Sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsunang PWDs. Kung dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas kapag kasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama, kining Sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pang pinaldita! Paano ba naglibat ko? Dili ko tao? What's up agad? Duha ko sa imong tanaw? Kasundo ko ni mo! Nawgawa, oy. Usara manghugas ako tanaw, maong bullseye. Hoy, Laila! Layo si Ribaya, oy! O gano'n palayason man ko ni mo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit, ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancaw. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Ang miyagi ato na sayran, naabtan ni Rickson si Bimbo sa kwarto ni Laila og medyo naglain ang buot ni ini. Unya, iyan nga gipapangandam si Laila sa party nga ilang tambungan. Mao nga si Bimbo na ang miuban-uban kang Venus aron dili una magsamok-samok kang Rickson. Unya nalipay si Teresita sa kausaban sa sinultihan ni Rickson. Niyan ang pagagabi nagpaabot na si Rickson kang Laila nga mogawa sa kwarto sa dihang kalit lang nga miabot si Bimbo. Karon nga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat. Maadtos party bay? Oh, Ay, hello, Rickson! Ay, hello, Bimbo! Wow! Kagwapas kong baby! Dali na, Laila! Dali na! Dali na! Hoy, Rickson, ay! Matong pataw ko, ay! Mamudlot man ka! Direksyon,
unsa man ka? Gisapot ka? Bitaw, naunsa ka, oy? Ay, baya ni mo, Rexon. Naglain ni mong buot? Madalagi na may kunot mo ang tangay. Woy! Kuan, Oo. dance lang ko sa mahitabo sa party. Dili kayo nako familiar ang nag-imbitar na mo. Kana na day. Challenge na rin mo, Berikson. Kinahanglan makaton ka na sa pagpagkikimamat sa mga kailan ni Tito Luisito. Pero, kanit ragod, Layla. Muadto ka sa party nga naka-shades? Ubuan na, Layla. Uy, okay ra ni, uy. Mas misteryosa ko nga tan-aon ini. Mao nga, maghunaw-una kita mga tao sa party kung kinsa ko. Ma-excited sila sa pagtila o pagtanaw sa kong mga mata, di ba? Og posible sab nga mahadlok sila nimo. Kung magtuo sila nga gipiskat ka. Ay! Kapiskat sa di mo panguna-una, Rickson, uy. Pero, Layla, why komedyang pagkasulti, ha? Ha? Dili ni komedya, tinuon ko eh. Mo ba? Legit ni legit. Ang saman. Excited ko. Abi ni mo, Mm. murag yung kag-artista sa imong porma. Hello, uy. Salamat, my love. Ay, welcome, my love, welcome. Dali na. Dili na makauban nato si Bimbo, Layla. Ano sa mga Rickson, Wa man uy? siya invitation. Makurat na sa tanim mo, uy. Kining- Dili di ka may mamukong o kaon dito. Uy! Layla, ano man ang termino nimo ha? Si Mamukong. Ato na bang parehas ko sa mamukong og jeep Berikson? Di ba mo bayad ba? Sakay lang. Mo gate crush ang boat mong ipasabot, Layla. Oo. Ah. Mo na botong ipasabot. Sige Layla. Gunit sa bukto ni Rexon. Mhm. Siya ang imong escort karon. Magatan lang ko sa swimming pool. Sa inyong pagbalik, babe. Okay, babe. Hello, Piala. Nagsun. Kadagang dato din ni, uy. Lahi raman di kaporma din no? Dito sa amog na yung mga party-party, amok kaya mukat na agi. Pero din hala ka dito sila mga sinina. Ang ilang mga gown, mga mahalon dyan, no? Unya, ang maala silang dunggan, ay silang liog. Mugilak man, may kusuga. Uy, ayaw ipakita ang imong pagka-ignorante ni party, ha? Da, kipitan na sila makabantay na akong namantay ko nila. Kinaka-shades ba ko? Libat ba ko? Bisan, ha? Nayan ang tingog mo. Yes, sir. Pero, mayon tag-imbitado pas Bimbo, no? Dili unta ko magmingaw karon. Ha? Anong digo? Kung sa man di diferensya naman duha? Haskag dako sa inyo diferensya, uy. Si Bimbo, ako ang hiyab. Samtang ikaw, higalang kaaway. Ay napagyaw-yaw diha. Dali na. Mangita taglamisang kalikuran. Tempa. Ay, man ang imbitar ni Papa Luisito. Pag-ampo diha, nga itong makitaan ang nag-invite ni Tito Luisito. Kay kaduhar ako makahimamat na ng Mr. Show. Binos, naray ka? Binos, please lang ha. Ayaw yun pag-iskandalo din. Relax lang, good. Karon mauyab na mo si Layla. Dili na ako mangigi niya. Unsa? Sa ato pa? Nangigigid ka kang Layla? Oh, nangigi ko. Og saan ning tanan ni Tito Luisito? Kay gusto mo kaning idot-dot si Layla kang Rexon. Gihimo niyang babysitter si Rexon kang Layla. Tarong pagod na. Tarong na para nila Binos. Kung si Tito Luisito na imo desisyon, tarong yun na. Wala pag-iangay si Layla nga makikigalas mga adunahang tao. Kay garanti kay bayhan na. Uy, Binos, abi ni mo. Guwapa kay si karon. Angayan kay siya sa gawon nga puwa. Ngayang gisulob. Dato na siyang porma. Mulaban ka na niya, kay imo naman siyang uyab. Kaluod ba ni mo, Bimbo, eh? Pagod. Abi na ko, butar ka na ko para kang Layla. Ako guin yung manok ni Rexon. Butar na lang. Pero may isulti ko nimo. Ayaw lang nag-isaba ni Rexon, ha? Unsa man na, ha? Hatagan ti kag kwarta. Dako nga kwarta. Pamabdusi na si Layla nga wa pa mo makasal. Pinos. Ay, kalisod ining one hidag party nga. Wa kay tikaila eh. Ay, kana, Rexon. Mag-CR na ako, B. Ha? Hala. Lakaw ka. Pangita ang ladies room. Ay, sige. Ay, lisura sa dining taas atong takong, oy. Si dakong ba? Da, takon ko sapatos kini ba?
Oh, Lakaw na dito eh. Pag-CR na. Ano pa si Yo-Yo diha? okay. Inis Mr. Chu, oy. Ay. Magkalingaw lang una kong inom dari. Hey, waiter! Wine, please. Binos na usam ka. Biday. Pulos negative naman lang yun ang naas mong utok. Negative na ko, negative. Basta makakwarta kag dako na ko. Kung mapaang ka na ni mo si Layla. Binos, mga asawa ko ni Layla, busa ayaw kabalaka. Ang akong gusto nga paangka ni mo siya Bimbo. Pakawawan ni Tito Luisito at ubangan sa mga tao. Gusto ko nga mamabdo siyag una sa dili pa mo makasal. I'm sagod, listen ka ng gusto mong ipabuhat ako, Binos. O ganun maglisod man ka. Pila rin may pagpaangka ni Layla. Abi ni mo, Binos, no? Sultihan talang ka. Dako kay kong respeto sa pagkababae ni Layla. Unsa? Manugot ang respeto magkana taga-squatter. Nya libat pag yun. Oh. Kakato ka pagkagikan. Anak pag yung tulisan. Sakitas kong dughan, eh. Binos, temparagod. Binos, mahimo ba? Hunungan na ng akusasyon ni mo kang Layla, be. Uyab na taon, me. O kaapektado na ko, ana. Sorry, Bimbo. Pero ganahan lang kumutanaw ni Layla nga mo hilak. Okay na. Midaog naman ka ba? Napahilak na ni mo si Layla, di ba? Pinagis pagpakauaw niya sa daghang mga tao dito sa Picas Hotel. Syaro, o pa yung kabatagbaw ato? Wa pa. Gusto ko mo tanaw ni Layla nga mo kamang sa yuta. Maghilak ng mga yugtabang nako. Oh, Pinos! Hello, Sir Diggs. Oh, Layla. Kumusta naman din ka diya, Inday? Salamat ka buhi ka ba, mamation. Ay, grabe sige mo, Sir Diggs, uy. Naginawa pa taong ko diri, uy, murag nukos. Nagtuday ka nga, napatay kong Rickson, o di ba ni Venus diri? Oh, ay pao naman ka sa katigrian na duha. Na, okay na ko diri, Sir Diggs, uy. Wa ka do, si Venus ay papakawang na ako dito sa may Picas Hotel. Oh, kana. Mao na yan, Layla. Pagsik. Unya, naa ka pa sa party? Oh, Sir Diggs, di Ana. Unya ka nang, Sir Diggs, kanang na ako'y kumpisal ni mo ay. Saman? Uyab na biya, Miss Bimbo. Bangag sa ilong. Ha? Sa uyab na mo. O, lagi. Pero, balik usara ka buwan. Kontrata? Sa usara ka buwan, Inday. Ha? Ay, nagsapot man mi nga. Testing uyab lang yung una ni nga amo. Kung dili ko kauyo niya, aw, buwag na yun. Unya, may sugot si Bimbo, ana. Aw, sugot na lang. O mo siya mahimo. Kay ako mayang gipanguyaban. Pastilan ka ni mo, Layla. Pagbantay anang Bimbo, ha? Basik unsaon ka na kay uyab na mo. Relax. Relax lang, Sir Diggs. Karaktisyan bin imong alalay. Bitaw. Sige. Unya, pagtaro niya sa party, ha? Kinahanglang dato kang tanawon diha. Aw, uy. Prinsesa ko diri, Sir Diggs tanawon. Yes, sir. Nya, bye-bye. Unsa? Uyab na si Bimbo og si Layla? Lagi, balik ko sa kabuan. Unsay balik ko sa kabuan? Mao na isulti ni Layla. Testing uyab ko no sila. Balik ko sa lang kuno kabuan. Mura pag naghabang og bisikleta si Layla. Unya iya rang iuli human sa kabuan. Kawirdo sa nining Laylag mga huna-huna. Oh, mauna si Layla libat. Pero abi mo, ma'am, nabalaka ko sa akong ugma ani. O gano nga imo mang ugma ang imong gikabalakan? Nabalaka kung agintay maani sa atong kahago sa pagpaila ni Layla nga anak ni Sir Luisito kung si Bimbo ang iyang mabana. Ha? Ina mo ni si Layla. Huwag kayo mang nabalik, di ka nag-CR. Listen. Dali ka yun. Gusto ka? Ay, dugay mo ka. Ay, nangita po ni Mr. Chuy. Nya, nangutan ako sa bang mabisita ba? O, gituluan ko nila. Doras siya, oh. Ha? Dali na, magpaila taniya. Mo happy birthday taniya. Dali na ba? Uy, ay, kabirahan ka. Uy, Alo, tuwa na. Nagkahagbong ka nagbaso sa kakiyat ni mo. ay, Layla, nagpagkauwa mo sa... Uy! sorry.
sorry ha. Libat man ko maong wa ko kabantay sa mga baso. Uy, Ay, lago na siya. Mr. Cho? Siya si Mr. Chu. Mr. Chu, sorry ha, nakabuha kong baso. Ikaw si Laila. Amo to anak ni Luisito. Yes, it's me. Laila Libat. Tinoy ka day. Ingon ni Luisito. Talasaon ka. Talasaon. Bitaw, talagsaon ko kay Libat man ko, Mr. Cho. Aw, sir, oy. Gipanabi na day ko ni papa ni mo. Should be gala sa imo, amahan. Talan niya sikreto niya. Ako na ibawan. Richun. Naku naman day kayo ka, ha? Gwapo pa dun. Thank you, sir. Dali. Ano mo tipon sa among Larissa? Dali, Laila. Ipailaila tiga jago at sawa ang anak. Luisito. Nganong ipatawag ko niyo? Lingkod diri sa kilid sa kong kama, Teresita. May importante ka bang isulti na ako? Teresita. Isip guardian direksyon. Kinahanglang mahibaw ka sa kong plano kaniya. Aha. May plano ka ni Rexon? Gusto ko ngahimo siyang paiskulahon no karate ubisan unsa nga self-defense. Silang duha si Laila. Unsa? Ganong miabot man ka na si mong huna-huna, Luisito. Tumana lang ang akong sugo, Teresita. Okay. Onya, unsa may ika-recommend mo nga eskwelahan, ha? May karate club si Mr. Chu. Adto sila dito i-enroll. Pero, Luisito, musugot ka si Rexon? Musugot siya kung ako ang musulti kaniya. Pero, Luisito, ganong karate man? Gusto lang ko nga magkapanalipod ang duha silang kaugalingon kung magkinaon sa manggani ang panahon. May kipangandaman ka ba? Teresita, wa ko'y gipangandaman. Pero ang akong katigayunan nga ibilin nila ang angay nilang dipinsahan. Nila? Nila. Si Laila ang binlan ko sa labing dako. Og si Rexon may bahin usab nga iya. Aha. Ug ikaw may maangkon ka usab, Teresita. Tabangi lang ko sa kong mga plano sa dili pa ko mamatay. Sa? Nanugo na si Sir Luisito ni mo, ma'am? Mao ka na, Digoy. Oh, Busa ugma, pangita ang karate club ni Mr. Cho. Og i-enroll si Rexon og Laila dito. sa? Patunan ginong karate ni Sir Luisito si Rexon? Uy, makasuko lang na siya ni Laila. Ay, ambot ba? Wa ko makasapot sa mga plano ni Luisito, Digoy. Wa gitay lang mahimo ni Ma'am gawa sa pagtuman sa tanan niyang gusto. Mao ka na. Busa ugma, kinahanglang ma-enroll na sila si Rexon ug Laila sa karate club. Aron inigbalik nila, makasugod na sila sa ilang training. At tinuro ba yun niya? Libat ka lala? Sir, uy. Asa man, akong kuha na akong shades, ha?
Gusto ka mo tanaw sa kong mga malulot ng mga mata nga nagtuiris ang agi? Layla, ayaw ipanghambog ng imong libat. Ay, importante magud na. Nga wa ka itago nga bati, Rickson. Unsa man, sir? Mutan-aw jud kas kong mga mata? Sige, Layla. Oh, Paginibayhan. tanaw ganahan siya. Kamanog. Okay, janjaran, chichi, nara, sir. Oy! Asa, sir, uy? Uy? Kadugo na ni mo, sir, ka na, uy? Oh, Willim ko ni mo lala. Abaw dia nga proud na ibu. Aban nga ipadaka din eh. Lahi ka. Aw, lahi, dyan ko kay libat, mangko. What? Lahi kaiso yun ha. Lahi kaiso pakita mo sitwasyon. O karon, nakasaksi na yung kusulti ni Luisito. Ha? Nalahi ka sa uban nga dunapan. Aha? Butumba ka kawalala. Aha? Aw, tumpag yung kontra. Basta mo kumpiyansa. Igo, ginan sa kukumo. Nakikita bitaw may kontra si Rickson, sir? Sus, Kalusa. Layla, kot. gusto na ng imong hambog. Pero, lupig sila sa kumo ni Rickson, oy. Oo, bau ba? Oo. Bisan kuwang sa training ni si Rickson, pero kusog ka ni siya kumo, oy. Tumbag ang kontra. What? Mayo. My Jude. Unya, ay, happy birthday na lang ha, sir, ha? Aw. Mr. Judy, ay, happy birthday. Happy birthday, Mr. Cho. Thank you. Ito mo sa party, ha? Oo. Diyaw na mo. Kado na ko lang bisita kami abot. Sige. Ay, sige, sir. Chich. Uy, Rickson. ikaw ba? Chich. Si katawa eh. Sobra kay kakatabian da. Ikaw ba, relax lang, good? Wabi to ka pagkawawi. Ikaw gulang ko sugog kumo, gisulti. Ay, kibaw ka no. Ma-enjoy na lang kita sa party, Rickson. Promise. Ay, ang buti mo eh. Ibalik na nagsulubang imong shades. Okay. Maglain yung kabuhin mo, no? Kita sa kong libat. Ilo mo eh. Na? Gwapa ko kung Nauna mag-shades siya. ko, no? Una-una sa kadaig sim ko galingon da. Magkuhat ba rin ko ni mo? Di man yung kamuday? La? Um. Ala? Ala ka dito sa music. Ang title aron kay The Way You Look at Me. Oh. Ganahan di kay in English. Sabot di ka na. Excuse me. What do you think of me? Thinking of you? Oh, never. What's in never? Never enough. Never enough. Leia, yun na to pagpakauwaw eh. Sama ka, uy. Dili ko ganahan nga tanaw tas mga tao tungod nimo. Matagad yung gigada. Ay, Rexon. Nag-enjoy rin ko sa life. Duha na to ka in English, ha? Kasabot gihapon ko ato, uy. Oh. Una gid nimo eh. Gara, good. Bitaw, kato ako amahan, no? Bisan tulisan to, no? Pero gipa-eskwela ko ato elementary, uy. Unya ako, mama, sige ko pabasag in English na basahon. Kaya makasabot ko no kung makabana kong Amerikano. Kuya, deg ambisyon ang imong ginikana nimo. Unya karon. Di man na Amerikanos bimbo, Okay na ka nga makabana og dili Amerikano? Depende nimo. Unsa? Unsa depende nako? Imo man ang manok si Bimbo. So, depende nimo. Kung ganahan yung ka nga siya kung mabana. Unsa? Ha? Bakit gid mong manulti eh? Yabag day na. Sige. Para klaro nimo, no? Ingan ni. Imo nang manok si Bimbo. Mao nga ako nagisugot. O kung gusto ka nga siya nga kumabana, ako inon si Papa Luisito nga magminyo na mi si Bimbo. Kana, kumusugot kang magminyo na mi. Unsa? Lala, unsa mo ginaas imong Utok. Lain sa kay atay ang nasod sa ko. Ako ang imong pabuton sa imong kaminyoon kang bimbo, ha? O lagi. Pabungol-bungol diha, gigwapo na ba ka?
Ikaw kung pabuton. Ako din klarohon ha, para di ka maglibog. Ikaw kung pabuton, kung ako na ba ng pakaslan ang imong manok nga si Bimbo. Hatagi ko nung dason, be. Kung nga, no? Kaya mo lagi siyang manok, kaya sin mag-uuy. Mao na, nga nahibaw gyud ka nga makaayo ba nimo ang among kaminyoon o dili, kay mo guna manok. Ha? Ayaw kalimot. Nga ako ang binlan ni Papa Luisito siyang katigayunan kung ano siya. O kung maminyo namin si Bimbo, mahimo na nimo siyang labaw. Unsa? Busa ikaw, siguro agad nga makaayo ba nimo na si Bimbo nga ako mabana ha? Kay kung sigurado ka nga makaayo nimo, ako siya imong bana. Kumausi ka muling gawas na. Imo nang gibuhat, aron kung mapalpak ang imong kaminyoon. Ako ang imong basulon, di ba? Iwan na dyan na. Kasi may ako basulon di ay. Asa man? Ako na siya pamanhon? Sika na sa imong mata ay. Tutok man ako. Lahi gid ka sa uban, Layla. Lahi kag dagan sa utok. Kung wa pa ka makadesisyon, ang manayaw lang una ta. Nindot ki music ko? Sayaw dito game mo eh. Okay. Ang yabag eh. May barog bisan. Wa ko makisayaw niya. Dali na Rickson, oy. Manayaw na ta. Dali na. Amaw mo ginibayhan na. Hindi man tabalibad. And one who never gave you Unsa naman, Bimbo? Decide na diha. Unsa man? Paangka ni mo si Layla? Dili. Bimbo! Imo na imong kwarta, Virus. Total. Kung ako na ang mabana ni Layla, mutaas man nga akong ranggo. Ug may pamigrelasyon si Tito Luisito. Bogo! Nahina na yung sultihan, oy, Venus. Amigo mo ka kunin mo. Ambot ni mo. Pero klaro na kaayo nga, tuwa na kalaban ni Layla. Tungod kay lahi si Layla. O lagi, lahi siya, kay lipat man siya. Di lagi na mo yung nakalahi ni Layla. Espesyal siya. Ayaw rin ko kung insulto ha, Bimbo. O sige tayo naka-espesyal na ng libat. Unsa? Walawan sa lapok. Oh. Awi noon. Lapok yung tuod na siya. Kay anak ko nagtulisan. Pero, wait. Bulawan? Dili siya bulawan, Bimbo. O sa siya kaalimatok. Venus. Makita ninyo kung nasaon sa pagsuyop ni Layla ang katigayunan ni Tito Luisito. Nagtuo magani ko. Nga doon na pa'y sindikato nga nagpaluyos pagpailan ni Layla nga anak ni Tito Luisito. Oh. Sino'y digoy ra gyud nahibawa na. Otro sa itong tiguwa nga. Siya mo'y nakaingon na may abot sa kinabuhi ni Rexon ka ng Layla. Gusto. Tawa. Noon ka, Venus? May tawagan lang ko. May number ka ba ni Noy Digoy? Matuog na ko eh. Kaya huwag mapanang susihon ang karate club nga painrulan nila ni Layla o Wilson. Kinsa man na nawag. Number na lang. Sika ni kang nasa ron, bugtog ka. Nagkaroon ka lang. Hello? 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 Wa kay dingaw karon miss, ay bolta. Kabastos pa ni mo ay Noy Digoy? Manag sa'yo. Nakaila ka na ako? Si Venus ni Tiguang. Bungot sa ilo. Pinos, kalma lang. Ay, bundak ng tiguang. Wa pagkakasuhay na ko, Ray Bob. Mamatsi ka. Dagpa rin tiguang ni Ray. Pero namanakla yung kaghapon. Kabastos ba ni mo? Unsa man? Gusto ka kwarta o date? Kwarta? O natural, kwarta yun. Ako kaya sa dili noon sa magkakwarta. Mga din nagkasinabot mong Layla? Kay pulos mo yabag og sinultihan? Yun na, vinawas nga na bang nasaag ka man, Ray. Nagdamgo naman ta kong lamig. Nga gibad shot man ko nimo. Sultihi ko sinuod kapag katawa ng Layla. Oh, Layla na sad.
Day Venus, nangukay naman ka dito sa ilang dapit sa background anang Laila, nganong mangutana pa man ka nako. Giyon sa man mo siya sa pagdiskubre. Kana ang gusto ko mahibaw, Digoy. Pila may imong ibayad, Inday? Sila may imong pangayoon? Usa ka 2,000 ka pesos kada tubag sa pangutana. Unsa? 100K na buang ka? Hapit na. Gamay na lang kuwang. Uni andam ang imong pangutana og i-depositaan sa akong bank account ang kwarta. Dayon, tubago na nako ang imong mga questions. Imo mapangutana. Unya na ako na buang ko. Pagkaway na kanan. Abi kaniyang madako siyang kwarta. Kaging kalaging vinusa ka. Digoy. Digoy. Naon sa ka. Sige ka manggog katawa diha. Ma'am Teresita, gitawgan ko ni Venus. Iya kong suhulan o mutugan ko sa atong sikreto ni Laila. Unsa? Pagkahanggaw. Unya, mitugan ka? Ha? Nagbabayad ka? Uy! Mamay. Naataw nimo ang akong loyalty. Lagi. Bahanag magkinaunsa ang panahon, ma'am. Ikaw, gayod ang akong sundon kay unsa, Digoy? Kay amo, taman ka. Kay baw na ka. Basta, among gwapa, panggaon kita. Salamat, Digoy. Kinahanglang hanayon na nato ang tanan, Digoy. Timani. Nga kutob sa akong makuha kang Laila, may mabahin ka, Digoy. Yes, ma'am. Salig ko ni mo, anak. Kamao man di ka masayaw, Rickson. Nagsabat niya. Ibaw ka no. Lipay, kay ko karong gabi una ay. Ha? Ano ko daw? Kay baw ko nga, dili na ni mausab. Mura ko prinsesa karon. Mura ko si Cinderella nga nakigsayaw ni mo karon. Mahilig sa di ka ng mga cartoons? Oo. Kinahan ko mahimo ko Cinderella sukad sa bata pa ko. Unya, kung magkaon na migin mo si mama magpapa, pag-una-una ko nga sa maabot, makakaon na unta kong lechon nga manok, di ba baboy? O kunya, wa ko magtuong mahitabo yun. Kalit ko na yung prinsesa sa mansyon ni Papa Luisito. Pero, naibawasap ko lumalabay rin yung tanan. Mayo kay nahibaw ka na. Daan naman ko naibaw, kadamong gulan ni nahitabo sa kinabuhi. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga gipasuway ko niya kinabuhi ni Cinderella. Unya, nakasayaw ko karon din ni tunga-tunga ning lapad kay sayawanan. Unya, gikasayaw na ko ang prinsipe nga sa puton. Nga mao ikaw. Niya, naibawsap ko. Nga una ko tapusan natin yung sayaw. Ha? Ganong nakasulti mo ka na? Ha, Leila? Nga di ay. Makiksayaw pa ka na ako usap? Dili na. Kabati ka? Ang kanta ba? Hindi to lyrics, no? Rexon? Pwede ba nga i-love ko nimo? Bisan karon ng gabi una, Rexon? Ha? Pwede ba? O bani ko sa kundamgo nga na tinuod karon, Rexon? Nakita ni mong palibot, malipay ng tanan. O gusto ko nga sa dili pa mo sa pandagan sa kong kinabuhi. Ma-enjoy na ko, mausakay kayo na ana. Nahimo kong prinsesa, uban sa akong prinsipe. Oo. Kanindot sa kong gibati, uy. Ngayon mo kong gisayaw. Anya, wa ka mangaway. Ayaw lang una ko barawa sa kong tripping, ha? Mga artista kunuhay tang duha. Unya, karon na tong theme song.
Makalagot ka, tiguang. Idos, di lagi mo mahaylo si mong kwarta ang tanang tao si mong palibot. Nganong dili man? Nayabag na ang tiguang, Bimbo. Tangayong ano man hinong kong 100K kada pangutana? Tungkol sa puong nga loyalty. Doon ay mga tao nga loyal kay silang mga amo. Pero kwarta na ni. Binos. Ay lang ko naghilab din ng ubang tao. Si Rexon ra ang imong mahimong makuha sa mga Laurente. Nagunsa na ka sila si Rexon ug Laila sa party. Oh, may lain pa. Nagpatay na sa tingal ito. Please love me. Nunsa ka, Lila? Kuman, ikan talaga ni ko. Malingkod na na. Okay. Hala, alas 12 naman di happy Trixon. Oh, ano yung alas 12 na? Sa Unsa man ka? istorya ni Cinderella, kinahala makapauli na siya sa dili pa mubagting ang alas 12. Unsa? Laki! Uy, Lila, unong nas imong damgo eh. Naungsag taon ka. Ay, mamo ko ni istorya ni Cinderella. Kay mausab man siya kung maabtan siya alas 12. Ayaw na pagdamgo. Ay dili ka sa Cinderella. Waiter. Wine. Mainom ka? Oh, ano man? Di may mo? Muta na namang good. Anong paningkag good? Ano mainom ka? Huy. Wine, sir. Thank you. Sir. I thank you, sir. Anong mainom ka, oy? Huwag tagdada. Doon na maglirason kung mainom ang tao, di ba? Ang uban, gusto malipay. Ang uban, mainom kay nag-uol. O nasuko. Ikaw, Rexon, ang sa may mong gibati ka ron nga, mainom ka. Ganahan ko mo inom. Kay kauban ka. Sa? Lolo, huy, maka lang, oy. Bagubog yung ka, no? Saman doon na kay problema? Mamuinom ka? Oh, doon ako'y problema. Unsa man? Ikaw. Unsa? Ako? Ako imong problema? Oo, ikaw. Kay... Oh, kay unsa? Kay unsa, oy? Mura na kong babysitter ni mo. Wala ko lima buhat gawa sa pagbantay ni mo. Mao ba? Puol kong tanaw, no? Oh. Hala, alas 12 na gyud. Oh, uy, barog mo ka. Ako ba yan si Cinderella? Kalimut ka? Mag-enjoy lang una diha. Ha? Oh, hoy, Leila! Balik na rin! Oh, yung mong ginibayhan na. Ibiyaan lang ko eh. Di pa ulit ang tingal ito sa hotel. It'd be so easy to tell you I'd stay like I've done so many times. Leila, atagag ko ni mong problema da. Sundan na ako siya balik sa kwarto. Anong ginamaldita din is gawa sa hotel? Tuwa na tingali siya sa sud sa kwarto. Ako i-check. Ipasig manawag na sab si Tito Luisito. Huwag mangita niya. Leila! DJ Lax Remix. Leila! Leila? Wa man siya din sa iyang kwarto. Ay, inom sa nimbayhan, ha? Leila! Binos. Palabig inom, ha? Tigalig ako niya yung problema ni mo. Basta dili ko kung moinom. Ganahan ko ma-enjoy karon inig human sa party. Kadit, Ragod. Sure ka?
Ngani ka sa swimming pool magatang ni Rickson? Oh, Okay. Banan nanti ka din eh. niya ni si Rexon. Hello, Tom! Bimbo, Bart, kumusta ang party? Ayan si Layla. Bimbo, tabangi ko pangita ni Layla. Oh, Musa? Nawa si Layla? Mayo noon! Lihok na, Bimbo. Oh, oo! Rexon at sa bawat una! Nausaman ka! Ano ba nagkabuang ka pagita at libat? Venus, balik na dito sa imong kwarto. Adto ko pa abuta dito. Tumanin lang si Rickson, Binos. Amo nang pakitaw si Layla. Tara, Benjo. Wiset! Nausa naman ka mo kinabuhi ni Rexon? Mura na nagkabuang ang mga tao ni Layla? Saan naman sa kigibuhat sa libat? Wiset ka kid Layla! Patagad yun kay ka! Wiset ka! Bay, usam sa nagibuhat ni mong Layla? Anong nawagtang naman sa ni? Ako ibuhat niya, bay. Tripping lang ang amaw. Sino tripping ba? Imong gidrag si Layla? Uy! Nagtripping siya nga siya sa Cinderella. Unya, human na sayaw. Midag ka na siya kay alas 12 na kuno. Unsa? Para god. Dili kay nagtripping, bay? Mahimo ba, Bimbo? Tabangin ako pangita ni Layla. Dili mahimong manawag si Tito nga wa siya. Unsa? Dali na! Ay, kabugnaw din is the Prince Baybayon. Nindati pundo din hida. Unsa masad ko? Muna nagituod ko si Cinderella. Pero, nahuman na akong damgo. Ano man sad ko? Marisyo ko nalipay kayong gisayaw ko ni Rexon. Humot kay siya. Kwapo, pagikayo. Mlo. Anong mura kahilakon mong kunagunaon na ni Rexon? Pero happy kay ko karagabi una. Kagisayaw ko niya. Niya, ba ko niya awaya. Nindot ang tano. Kung dili na lang ko singkahan ni Rexon. Niya ko panggaon. Ako nagidang happy kay kalibutan, ana. Magbuwag-buwag lang tagpangita ni Layla. Karoon lagi kang bayhana ka. Tagan ko ni mo problema da. Ay lang ko siya kawaya. Sige na, magbuwag-buwag ta. At ko sa parkingan mangita. O ikaw dito sa Baybayon. Kibaw ko. Dili na gyud ko malimot sa nahitaborong kapiun na. Happy kay ko. Ako na yung mahinamduman nga gisayaw ko ni Rexon Permi. Layla! Iaram ka din the Prince Baybayon. Ang akong prinsipi ay nakita na gyud ko. Gusto na! Ay kong tawag kag prinsipe. Kay bisag kanus dili mahitabong ma-inlove ko ni mo, Layla. Dili! Giprangkahan na gyud ni Rexon si Layla. Unsa makaibuhaton sa dalaga. Unsa masabkaha kining kalipay nga gibati ni Layla kang Rexon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati soban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat. Dalit ka nato sa RMN Drama.